Maayong buntag, maayong udto, maayong gabi, alang sa tibuok kalibutan. Noon na pasalamat ta mga kapaglaom nga makahimo ta sa paghatag o pagpasabot. Kaya adunay mga katawhan karon mga kapaglaom nga nituon na sila bisan dili naa sa Biblia, bisan wala sa Biblia, mutuo gyapon sila mga kapaglaom, no? Inyong higala sa kanginan, diri laing pagapakiguban kaninyo ning takna sa kabuntagon kautuhon kay gabion alas tibuok kalibutan. Adunay mga katawhan mga higala naglibog sila, no? Gani nagiyahay nagnilabayay sa mga dili maayo nga mga pulong. Dili mga maayo nga mga buhat personalan na, oh. Wala nga kita mga kapaglaom o unsay gisulti sa Biblia atong tumanon kanang aplikado pud sa ato igsoon, no? Daghan kay mga controversial sa Biblia nga wa mo sabtis tao, kanang Mateo 15, Marcos 7, di ba? Nga ang magasulod sa baba dili makapahugaw kun dili kadtong magagawas. Kunya ang ilang dagan anak mga kapaglaom nga pwede na kaunon ang tanang mga mananap kay gilimpyuhan na sa dugo ni Kristo. Ilasang gamiton mga kapaglaom ang buhat jis sa pagpamatuod mga higala nga ginluan na ang karne o tanang mananap nga mga dulumtanan kon mga mahugaw mga higala, no? Muna'y usa niya mga kapaglaom nga atong tunaan kanang unang Timoteo 4:1-3 nga nagdili sa kalanon unsa man dili sa pagpakasawa. Ang mahitabo higala mahimo na siyang estudyante siyawa. Muna atong klaro sa bala ang kasulatan may siguta kini mga pagkaon. Sa New Testament, wa ba'y gilitok si Apostol Pablo may tungod sa mga mahugaw. No, dunay ang gitawag higala nga pagpasabot na to nga naabay mahugaw. So ito basa. Kung namo diya, magbasa mo sa 2 Corintios 6:17. Magpalain ka mo, magpalayo ka mo, o dili na maghikap sa mahugaw. Kung imong basahon ang 18, himuon ko kamong mga anak, babay o lalaki, nagingon ang amahan, pagaingon ang Diyos nga makagagahong sa tanan. Oh. Kuna nga, naglitok igsoon o ayaw na kamo paghikap sa mahugaw. But bang ipasabot kapag laom jiri nga kadtong mga mahugaw kanhi, mga mahugaw, but bang ipasabot nga, mao gyapon na ang ipasabot ni Pablo. Mao gyapon igsoon kay kung imong basa ng Roma 15:4, giklaro gyud ya mga higala nga Roma 15:4 nga gisulat ang kaniadto aron sa paghatag natong paglaom, kalipay, pailog. But pasabot ang libro sa mga apostol, libro sa Christian, ang Old Testament kay di man pwede nga mahimong lang libro ang New Testament kay sila man mga kaigsuuna, no? Mo na nga ang Biblia kon ang Old Testament mo na scripture o mo na mga balasahon, mga kaigsunan sa panahon sa Kristohanon. Sa ato pagkakaroon, ngadto sa Old and New ang ato nga libro. Ang pangutana mga higala, sa imong pagbasa sa Biblia, wa ba nimo malabag ang balaod sa Ginoo? Oh? Wa ba nimo malabag? Deuteronomio 28:14 nga kinahanglan jud nga unsa tumanon jud nato ang sugo sa Dios ngano man aduna tay benefits, aduna tay assurance
di na ta masakit, di na ta dili ba madali mataptan og sakit, panalanginan ta sa Ginoo. Kung magtuman ta sa iyang mga sugo. Sa Old Testament na din na ang balaod sa Leviticus nga og sa Deuteronomio nga ang baboy, ang Deuteronomio 14, 2, 3 nato sa 8 o niya sa Levitico 11 mo na nga libro na sa mga apostol, mga kaigsunan. Buhat City 38. Ang kaniadto gidawat sab namo karon matud pa ni Apostol Pablo. Una nga duha ra mong ka klase ang tao higala, no? Duha ra ka klase ang tao, nagtuman o either nagsupa. Sa imo karon, nagtuman ka o nagsupa? No? Kay sa paminaw nako ang mga ubang relihiyon, mga igsoon, dito ta mag-site og sa relihiyon nga kontento na sila nga muguba sa adlaw pulay bisan gihatag sa Ginoo, mukaong ya pagdulumtanan kay ilang una gihinluan na. Unya kuno ko hinlo sa may dangatan, mga kaigsunan. Kay balo mong gyud nga ang 1:1 City, ang dugo ni Kristo nagahinlo kanato gikan sa atong mga kasalanan. Sala higala, way labot ang mananap niya anak kapag laom, kay ang mananap wala sila makasala, wala sila sala. Excuse me. Wa sila balaod. Kung wala sila balaod, mga higala, na usa ang pagkasala. Kung wala sila makasala, ngano manghinluan mas dugo ni Kristo? 2 Pedro 1:9, klaro kayo, wala mo masayod, wala mo kay balong nga gihinluan na kamo ang inyong karaang sala, gihinluan na. Nagpasabot, mga higala, humana. Mo na'y gipasabot niya. Ang gihinluan ni Kristo ang tao, nga ang mga mananap nagsimbolo kana sa tao. Ang kanding nagsimbolo sa mag-alagad sa Ginoo, ang karnero nagsimbolo sa alagad sa Ginoo. Upat na itiil. Ang mga taong dautan, mga traidor, nagkakahulugan ang bitin og traidor nga tao. Ang baboy, pakisama na sa palahubog sa 2 Pedro 1:22 nga mukaon isuka unya balikog kaon. Mao kana ang mga mahugaw sumala sa Biblia. O ang New Testament igsoon, wala magsulti, wala mag-specific nga kadtong Levitico 11 gihinluan nas Ginoo. Wala higala. Ang matag teksto kon gipasabot adunay kahulugan. Yung buhat Jes may mga kahulugan o gilitok kana ni Apostol Pedro may tungod sa tao nga ayaw naghingan lig mahugaw ang tao. Kung imong basahon ang buhat 11, girelit kana ni Apostol Pedro, mga igsoon, nga gipakitaan akong pananaon. Gipakitaan akong pananaon. Unsa man nga pananaon nga ang tao dili nahinganlan og mahugaw, dili binalaan. Dili ba sa primero mananap daw, mga igsoon? Mo bitaw gipaagig damgo para nga dili siya makaon. Kaya gipaagid to giliteral gyud nimo, basin og masayop si Pedro makaihaw noon siya. Mo na gipaagid siya damgo, pananaon o vision. Mo na nga nasabtan ni Apostol Pedro, mga igsoon, ang gipasabot sa buhat Jes. Ay pasabot nga si Cornelio, ang mga hintil, labot na sa kaluwasan. Kung imong basahon ang relate ni Apostol Pedro, paghuman niya og pahayag, sa tanan nakita niya nga pananahon, ang conclusion sa mga Hudiyo, sa ato pa di ay, nga ang mga hintil, pwede na sila sa kaluwasan. Wala mag-ingon ang teksto sa buhat 11
nga pag-relate ni Pedro nga sa ato pa ipakaon na di ang baboy. Wala mga kaigsuunan. Muna nga kaluy-an na to ning atong lawas igsuon nga dauban ra gyapon sa Ginoo kay ang imong nasabtan bisag wrong nga pagsabot imo yung ipadako, imo ganing debatihon kay debatihon yun imo kay kung nagikan nga gihinluan na yun, grabe pangusog, no? Nya sa pagbalik sa Ginoo mapalpak di mga kaigsuunan, grabing pagmahay sa mga tao nga mituos baka. Nabitaw na sa unang Timoteo nga dito na hinuon ng mga tao mutuos mga bakat. O, mga bakat, mga igsoon, daghan kayo ang mo to o higala. No, na muna nga nag-live ta mga kaigsunan para nga paminawan ko so ano. Labi na dyan standag mga igsoon, kauban ni Manager George Kisada. O usab mga higala sa tanang mga Adventista diya standag. Kutos maabot sa San Miguel, sa gitawag na to Barubo, Nasipit, Tagbina, maabot manggaling diya mga kaigsunan. O arita sa atong Facebook, abot yun ni Hong Kong, sa atong YouTube mga igsoon, abot na siya og United States of America, abot na sa Germany, o bisan asa mo abot mga igsoon kay ato man i-connect sa Facebook mga kapaglaom. YouTube, internet to Facebook mga kaigsunan, no? O kinihigala usa ka dako nga pribilehiyo nga ang matag usa mga kaigsunan makabaton sa hustong paagi. Kung sa man ka nabilong ka sa magsusupak sa Biblia o nabilong ka sa magtutuman sa Biblia. Para na ko igsuon ang reliyon Seventh-day Adventist, wala siya magkinaiya sa pagka magsusupak sa Biblia. Ang Seventh-day Adventist, nabilong siya sa magtutuman nga naas Biblia. Mo na mga kaigsunan. Pero ang uban, mangita gyud sila paagi kay ganahan man sila mukaon na gana man ang kaon, gana mo kuno kay kung labi na litson. Muna mangita sila og mga bersikulo para nga mutukma sa ilang kahinam. Muna gingon sa Korinto 6:12 igsoon nga ang ilang tiyan nang Korinto 6 9 sa 11 12 mo nang ang ilang tiyan mo na ilang Dios nga naman magitag mga bersikulo para mohaom lang sa kining gitawag nato sa kahinam nato, no? Mo na nga unsay hinam nato diya, unsay ganahan nato mangita tag teksto para i-support sa atong kahinam. Mo na nga ang dili sakto, ang dili mao nga mga hubad himuon nilang mao para nga mapatugbaw o mahatagan yun ang ilang gusto sa ilang una-una nga sakto gisuportahan og teksto. Bisag dili mao higala ang gipasabot. Mo ko na igsuon ang Seventh-day Adventist sa maron ang baboy dili pagkaon. Ginawali na sa Seventh-day Adventist. Wala na magsungag. Adlay ipapahulay timaan sa katawan sa Dios. Israel man na, apil ang Israel na kay katawan sa Dios. Saya 56:6 apil ang hintil. Mo na nga wala giingon mituot nga si Kristo Dios. Sumala sa tagna. Sa 10 Commandments mituot ang mga kaigsunan. Ang Seventh-day Adventist adunay 10 Commandments. Ako mang reliyon ay 10 Commandments pero di naman maungi so sa Biblia. Gilitok naman dito nga Domingo nya ang paglitok biya sa Latina Vulgata. Kuan biya Sabado. Unya karon kay mabasa man gyud ang Sabado mga kapaglaom, ilo na sa gi-revise no nga kanang Sabado dili na Saturday.
Nya unsa man na magpili lang tag unsa. Di man na kay ingon diya nga sa Henesis 2 sa ikapitong adlaw unsa man adlaw sa pahulay gipanalangin gibalaan. Wala maging adlaw, wala maging ikawalo. Ikapitong adlaw. What is Sabbath? Sabbath, sumala sa Catechism page 50, which is the Sabbath day? The Sabbath day is Saturday. Ang pangutana, gusto ni sa'yo. Oh. Muna mga kaigsunan, no? Nalikyan tao kining pagtuon mga igsoon. Pasalamat lang punta sa tanan, no? Ang inyong higala, Jerry Laing, kung doon na mo singkasing nga mutabang sa itong buluhaton igsoon, pwede man ta maghimo og kining FM, no? Gamay mga kaigsunan. Nanghinanglan yun, me. Kay kini nga itong gigamit mga kapaglaom sa simbahan man no? Naata sa simbahan karon sa season center mga igsoon. Mo na nga katong mga katawhan nga gusto nga motabang sa ato nga makasibya tagtarong unya dila cellphone mga igsoon kana yung para pang kangil ba, no? Pang vlog o kaning pagwalig yung mga igsoon. Mo na nga atong number igsoon kung mukontak mo sa ako 0950 514 3697 0950 514 3697. Kontak lang mo na ako igsoon kung gusto mo mag-sponsor. Kay sa pagkakaroon, wala kita saktong mga himan, mga kaigsunan. No, ang ato nga mga sponsor, mga ginagmay ra gyud sila ni Brother Robert Maluya, probisan ginagmay mga kaigsunan, makatabang gyud igsoon, no, sa bulaton sa Ginoo, labi na makapalita og mga ekwipo, mga kaigsunan. Ato lang nga gipasalamatan po daghang mga sponsor ang channel, daghang mga sponsor ang Hope Radio, ayan ni Pastor Bacalaris, sa ilang tulumanon pa, sa ilang tulumanon niya Kalanrakas, Lamdag o Pangutara Pastor. Kining ato igsoon pag-uting kay kamaturan. Pag-uting kay kamaturan magahatod ni ngadto sa uban sa mga tao nga nanginanglan og mensahe, no? Mensahe nga masabtan nila kung unsa ang kabubot sa Ginoo. Mateo 7:21, dili ang tanan nagingon kanako Ginoo o makasulod sa gingarian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan. Di modo may posibilidad nga adunay mga tawo gaampo pero dili tubagon. May posibilidad sa na adunay mga tawo nga nagampo tubagon siya mga igsoon. Mao na. Karon igsoon ng wate panahon, mo tag special nga pag-ampo igsoon para sa tanan ay mga masakiton. Dalaygon mayon mga Dios intakna sa kumuntagon kauton kagabion tibuok kalibutan. Panalangini ang mga naminaw o nagtanaw nining sibya diri sa tulumanon pag-uting kay sa kamaturan. Sa tanan niya gusto mo sponsor kao Dios magapanalangin kanila. O salamat sa iyong pag-iusa nining programa pag-uting kay sa kamaturan. Pasilaw sa kamisala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom mo nang gitayong panahon, mubok ra gining atong pagpulong-pulong mga higala, no? Mubok ra gid ni. Pero okay lang kay masabtan lang gyapon, no? Napatay parto ani mga kaigsunan. Wala tay kong panahon, salamat sa iyong pagpakiguban kini inyong kapaglaom Jerry Laing magaingon. Wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. O may buntag unto may gabi tibuok kalimutan.